Samtang dinhi sa Sugbo, mga tao sulod sa Kimonda Building, diin nahimutang ang Regional ug Municipal Trial Courts dinhi sa dakbayan sa Sugbo gipabakwit. Human masinati ang pagtay og pasado alas 10 kaganihang buntag. Bibisita si Cebu City Mayor Edgardo Labella kinsa mimando dayon sa Office of the Building Official nga susihon ang structural integrity sa building. Dili tugutan ang mga okupante pagbalik sa building hangtod dili mogawas ang resulta sa investigasyon sa structural engineer. Hinuon gipadayag sa Obo nga wala sila'y nakitang liki sa building. Wala usab makasinati og linog ang Sugbo sa pakisusi nila sa FIVOX. But in the meantime, I'm going to advise ang tag-iya, not unless and until that there is a certification that this is structurally sound or structurally strong, nga di sana ito pabalikon. There are also movement on buildings, especially when you are near the roads, labi na yung mga dagko nga truck o na yung mga container van, busdak-busdak. So, mo na siya gi-term na mo as a traffic-induced vibration.